Agay! Kwarta? Puyat lang ka parang tagang kwarta. Nang kwarta na. Yap sa kong kwarta be. Tagal na yung kong papag-kwarta ko dyan. Inipon sa katuig. What? 3, Sana all. 6, 7, 8, 9, 1,000. Wow! 1, 2, 3, 4, 5, 1,500. Akong naipon ba? May nilang kinakwarta kong daghan ron. Wow! Palit ang mga foods na gusto. Luwe! Tukuan ko. Aman ka! Naku dari mang! Ay, kapuya. Kapuya. Uy! Kuya pun kay ko na. What? Ito gikan sa merkado. Wala ininit dira. Wala. Kapayahan ako sa mama pe. Damn! Ano ta? Ano ko ni? Okay, na ako'y kwarta dari. Kaya nila ako'y paypay ni mama, papayan ako siya. Kwarta? Puyat lang ka parang tagang kwarta. Nang kwarta na. Ato na ne? Naganda ko kay kwarta. Agay!